na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Mapaway lang ko, Mi. O sabay kipati ni mo. Okay, Rami. Pero memang ko nang magsakit ang imo o. Mawa naman sad, Mi. Ngano ka ba? Cheer up. Marapag, nawagtangan ka na magkadasig? Okay ra ko, Mi. Ayaw ka palakan ako. Sarah. I love you, Mommy. Sarah. Mihila ka. Ganahan akong mahilak, Mi. Klaro, hiragot ko. Unsa pa kayo magipati, ha? Mga to kita sa doktor. Patambalan ta ka. Nali matingali makatambal ang doktor, Mi. Unsay dili? Nili siya makatambal sa problema sa akong kasing-kasing. Unsa? Bitaw, Mi. Ayaw lang kayo kabalakan na ako. Unsay dili mabala ka, ha? Mabala ka gyud ko, anak. Tungod kay nawad-an ka nagkadasig sa imong kinabuhi. Niya ka na lang permis sa imong lawak. Dili ka na musuroy. Ngano ba? Gikapoy lang ko, Mi. Sarah? Ang numero uno na kong problema, Mi. Tibaw ka? Unsa ka na? Ang akong numero unong problema. Mao nga akong kinaiya. Iha? Dali kong masuko. Dali kong may ubos. Sayon kayo na ako. Paghingilin sa tao pero nagpagita ko. Ang puot mong ipasabot nga. Gihingan lang ako sa Piolo. Pero unsa? Huh? Nagpagita ko niya. Unsa? Yes, Mommy. Muna ito na anay kong hibati. No. Kalimti ka tong tawhana, Sarah. Mi, ako din ang gibuhat. Sa ako na usab nga giingon kanimo. Piolo is nothing. Forget him. Look for another one. Ako nang gibuhat, Mi. Oh, naaraman day ka na. Pero siya paghihapon nagisinggit sa akong kasing-kasing. Stupid! Mommy. Hikalimti siya. Nakadungog ka? Hikalimti siya. Mommy. Pulisya niya ning nanawag ka ron, no? Also, Hello? Robin, iho? Yes, tita. Ako kini. Asa ka karon, iho? Buwan ako diya, tita. Pwede ba nga akong ikatubang si Sarah? Oh, yes, of course. Okay kayo. Dali-dali. Magpaabot kami, ha? Sige, tita. Thank you kayo. Bye. Okay. Bye, iho. Si Robin ang nanawag. Muanhi siya. Siya mo'y ipuli ni Piolo. dili, Mommy. Sarah! Wiset. Wiset. Mamimilta kung sa may nahito po, ha? Nayabag na si Sarah. Nabuang na siya. Ay, kung nauwa, isunod
siya sa bintang ospital. Hilom, Lucy. Ay, sorry ma'am, sorry. Pero matod mo, nabuang naman gud ka. Ay, animal ka tong tawhana. Ikita ko lang siya. Laparohon ko siya. Kinsa man ma'am? Si Piolo. Unsa? Ang hanggaw kong anak. Nagpangita ka niya, Lucy. Ay, mao ba ma'am? Dili gayod masabot ang kinaiya. Nakasabot na di ay ka sa kinaiyas imong anak ma'am. Oh, Lucy. Bisan ako ma'am. Hala, libog di kong naisara da. Pagka mausap-usabon og kinaiya. Ngano bang naingon man ni anang iyang batasan? Mo na'y batasan nga buwan nun. Unsa? Unsa'y buhanon? Ha? Sa ilalim ng puting ilaw. Sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw. Lucy. Sa ilalim ng buwan. Lucy! Bitaw, ma'am, bitaw. Ilalim ng buwan. Serious lang, serious. Dili kahit masabot ang kinaiyang day Sara. Ay, luuran. Daling masuko. Daling saputon. Sama gid sa buwan. Musubang. Mag-usab-usab ang purma. Naipikas nga buwan. Nya magpaabot ta kanus ang matokdal. Mutakdol. Mausabon kayo. Muna gitawag og buwanon. Ay, nairita ko. Magkalagot hunahunaon. Hilasan ko. Si Piolo ko no, ang gisinggit siya kasing-kasing. Hala, syalan, Ma'am Imelda. Giluod kong naminaw, Lucy. Kinsa ba siya nga gipangita sa akong anak, ha? Usa ka beauty queen ang akong anak. Ug nabuang kang Piolo. Oh, shit. Ma'am Imelda. Ay, moani dito si Robin. Nanguyab? Katong nanguyab ni day Sara, moari di ay? Oh, moari siya. At abangaw niya, ha? Unsa? Uy, ako'y pamisitahan ni Ruben? Amaw, tonta. Unya nga na ako may matubang niya, madam. Dili magkigatubang ang akong anak niya. Busa, balibari na lang unya. Kay mulakaw ko. Unsa? Ay, salamat. Nina si Lucy. Nagkatang. Oops. Lucy! Salamat nga na ka. Ay, ni ako aron mo ay makikatubang ni mo Ha? Naligo og yun ko nagapahumot. Kaya ako'y gimanduan ni Ma'am Imelda nga tubangon ka. Unsa? No. Si Sarah ang gusto ko ikasulti. Hala niya, saan tamahan? Dili man mapatugaw si Day Sara. Di pahulay man si Jack. Unsa? Sorry kaayo si Ruben. Pero, sir, tanawa man usab ako manindot man ako, oy. Unsa? Shit! Oh, hanuktok man ka dong? Nganong gahanuktok man ka diha, ha? Ngano ka? Unsay problema? Bay, Naunsa ka? Juan, regarding sa mong kahimtang ni Risa ba? Sumbong ni Buluiki. Sumbong, Piolo. Sumbong! Problema ko, bay. Problema ko tungod kay... Kay unsa? Ha? Tungod kay... Si Sarah paghihapon ang niya sa kong kasing-kasing. Nako. Piol, imo nang gihuom si Risa. Unya mag-iningor ka pagkaway batasa ni mo, Piolo. Mapaymuslanon man ka. Baga kang gawong! Bay, puli. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!